Buntag kanatong tanan dalaygon ang Dios labi na ning unang Domingo sa Hunyo sa ecclesiastical year 2021-2022. Dalaygon ang Dios sa ikaduhang Domingo human sa adlaw sa Pentecostes. Nagapadayon kita sa pagsimba o kalad dinhi sa Metro Davao iniusang pagsimba atong ginatibaya ang tanan nga magasubay niini nga atong pagsimba karon ning sayo sa kabuntagon sa pag-welcome usab nato ang Pastor Fe Silva ingon nga atong magwawali og si Abigail Dumada gikan sa Turil ingon nga atong pangulo. Atong andamon ang atong kagalingon mga igsuon diya sa magadul kita sa inyo sa pagsimba karon. Manido ang tanan alang sa tawag sa pagsimba. Iyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran,
Diin ba magagikan ang akong panabang? Ang akong panabang nagitalag ng lupa na nagbuhat sa langit sa salita. Dili niya itugot nga mahida kinas ang imong mga tiil. Siya nga nagabantay kanimo dili mahitag pilaw. Mali ang nagpipig sa Israel, wala ang ba Ang Ginoo mao ang imong tigpanalipod, anaa siya sa imong tapad aron sa pagpanalipod kanimo. ang kainis sa adlaw dili mapausa kanimo, niyang sila sa ulan sa panahon sa kagabi. Tipigan ka sa Ginoo gikan sa tanang katalagman, ampingan niya ang imong kinabuhi. Ang Ginoo nagpipig kaning karulo ang hangtod sa kanturan, bisan asa kamo adto. Niini nga mga pasalig sa Dios, muduol kita kaniya kay siya ang atong manunubos, ang kanunay nagauman kanato. Dayigon ang atong Dios sa awit sa pagdayeg sa manunubos duol kamo. Magaampo kita. O Ginoo, among Dios, nagtigom kami karon aron magpasalamat ug magdayeg kanimo sa imong pagkamaayo. Gidayeg namo ang imong gamhanan nga mga buhat sa tibuok kalibutan. Gidayeg kanamo sa imong mga katingalahang buhat. Salamat kay ang imong grasya dili mapakyas. Amahan, ikaw magauban sa among panimbahon karon ug magapanalangin sa tanang mga katawhan nga nagaapil nagasubay aning inyong usang pagsimba online. Among giimbitar ang imong malang espiritu nga mo'y maglihok sa among taliwala. Labaw na sa imong magpupulong. Salamat Amahan sa imong pagabuhaton. Kini ang mga pag-ampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang patukuranan sa atong pagpamalandong karon nga kabuntagon makita kini sa Juan kapitulo 21 uno hangtod sa 13 nga nag-ingon. Humani ini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlag kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ko." Sila miingon, "Muuban kami." Busa nangadto sila og nanakay sa sakayan. Apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabii.
Sa pagsubang na sa adlaw, nagtindog si Jesus dito sa lapyahan, apan wala sila makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, "Mga anak, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayud." Siya miingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan, ug makakuha kamo." Busa, gitaktak nila ang ilang pukot sa wala ug wala na sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyahang sapaw kay naghubo man siya og miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan nga nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili kayo sila layo sa lapyahan, mga 90 kilometros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok isda nga inyong nakuha." Busa mikawa si Simon Pedro o gibira niya sa lapyahan ang pukot na napuno sa mga dagkong isda. 153 ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, "Dali nga ri og pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Ang Ginoo magapanalangin sa mga pulong nga ato karon nga napatalinghugan. All its
Mayong adlaw na tong tanan. Salamat sa pag-imbitar kanako nga mahimong speaker o magbawali karon nga worship. Kapakyasan, kalambuan, ug kasaulugan. Usa ka adlaw sa nagkilom-kilom na, si Pedro uban ni Tomas, Nathaniel ug mga anak ni Zebedeo, nagkita sila didto sa baybayon sa Tiberias. Apan ang ubang batid sa Biblia nag-ingon nga didto kini sa baybayon sa Galilea, kay si Juan man lamang ang naghisgot sa dagat sa Tiberias. At ubangan sa iyang mga kauban, si Pedro miingon, "Managat ko." Ug uban sa kadasig miingon ang iyang mga higala, "Muuban mi." Busa, nanakay sila sa sakayan ni Pedro og nagpalawod. Nanagat sila sa tibok gabi. Apan luyo sa tanan nilang paningkamot, wala gyud sila'y nakuha bisan usa ka isda. Basa, kapoy, gutom silang tanan, ug busa mipadaplin sila sa baybayon aron mapahulay kadiyot, dayon mouli. Uban sa unang bidlisiyo sa adlaw, may nakita silang tao daplin sa baybayon, ug sa maagop nga tingog ang maong tao nangutana kanila, "Mga higala, doon na ba kamoy nakuha nga isda?" Luya sila nga mitubag, wala higala. Uban sa pagbating kaluoy, ang wala nila mailing higala mimando kanila sa pagtaktak sa ilang pukot sa tuong bahin sa ilang sakayan. Pagtuo uban sa pailob, ilang gituman ang gisugo kanila sa maong tao, ug tuod man, nabugatan sila sa pagbira kay daghang isda ang ilang nakuha. Sa tinguha sa pakigsandurot sa mga tinunan, nag-andam si Jesus og pagkaon didto sa maong baybayon. Giimbitar niya ang mga disipulo ug sila nangaon ug nagsaulog nga malipayon. Mga igsuon, kini nga sugilanon sa Biblia, giilang pinakapuno sa kahulugan nga makabuhong sa tawhanong tinguha sa pagkahibalo. Kini nga sugilanon maayo gayud kaayong pagkahanay nga muhulagway sa mga kapakyasang kasinatian ni Pedro ug mga kauban sa pagpanagat didto sa laod ngadto sa malampusong pagkuha sa daghang duot sa isda ug sa masadya nga kasaulugan uban sa Ginoo sa pagpangaon didto sa daplin sa baybayon. Sa ingon niini nga kahimtang, usa-usahon nato pagpamalandong kining tulo ka hilagway nga gustong itudlo kanato ni Jesus. Itudlo kanato ni Jesus niining panahon sa Pentecostes. Una, ang kapakyasan. Ikaduha, ang kalampusan. Ikatulo, ang kasaulugan. Magampo kita. Dalaygon og may gugmao namong Dios, salamat Ginoo sa higayon nga kami magapamalandong sa imong mga pulong. Gamhi ang matag usa ani adini karon bisan pa ang naminaw niini Ginoo nga kini mga pulong makakaplag ug maayong luna sa among makasing-kasing aron mahimo kini namong gabayan sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Salamat sa imong pagbubuhaton sa matag usa namo kakinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Una, ang kapakyasan. Atong nakita dinhi nga ang desisyon ni Pedro nga managat siya nakabase kini sa iyang kasinatian. Veterano ug hanas siyang mananagat. Matud pa sa mga Bible scholars, kining desisyon ni Pedro nga managat nagpadayag sa iyang tinguha pagbalik ngadto sa iyang naandang propesyon. Kay wala naman si Jesus makig-uban kaniya sa lawas nung kahimtang. Bag-o pa lang si Jesus na banhaw nining tungura, ug maoy pagbati ni Pedro nga ang pagpadayon sa pagsangyaw nga dili kauban ang Ginoo labing malisud.
Busa, mayo pang managat na lang siya, kay mas masayon og mukita pa siya alang sa iyang pamilya. Og kini nga panghuna-huna, gibati usab sa ubang mga disipulo. Busa nag-uban sila nga nangadto sa laod aron managat. Apan tibok gabii silang naghago ug wala gayud sila'y nakuha. Mangutana kita, nganong wala man sila'y nakuha? Dili ba di ay sila kahibalong managat? Dili. Buslot ba ang ilang pukot? Dili sab. Dili ba tukma sa panahon ang ilang pagpanagat? Dili pod. Tungod kay gabi iman ang maayong panahon nga managat. Sa laktod nga pagkasulti o sa pagkatinuod, lisod nilang masabtan ang hinungdan sa ilang dakong kapakyasan sa pagpanagat. Mga igsuon, sa maong kahimtang, dayag ang mensahe sa Ginoo nga ang pagsupak sa plano sa Dios o sa pagsunod sa kaugalingong plano aron pagtagbaw sa kaugalingong tinguha, padulong gayud sa kapakyasan. O gipadayag kini sa nahitabo ni Pedro, tungod kay ang plano sa Dios kaniya mao ang mahimong mananagat og tao, magsangyaw sa pulong sa Dios. Apan niining tungura, giabandono niya kini ug mibalik siya sa daan niyang kinabuhi. Remember the life of Jonah? Dinhi atong makita usab nga pwede kitang kadagan palayo sa Ginoo. Apan dili gayud ta kaikyas sa iyang pagbadlong kanato ug sa iyang presensya, pinaagi sa pagpatagamtam kanato ug mga kapakyasan sa atong mga buluhaton. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sa niini nga panahon nga kita gisukod tungod niining haran issues, ang Dios dunay bala ang plano alang kanimo ug kanako. Gitawag kita niya aron mubuhat sa tino nga buluhaton sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan nga pinasikad gayud diha sa pulong sa Dios. Dili diha sa atong mga sariling prinsipyo ug sa atong mga plano. Kay kun mao kini ang atong buhaton, bisag unsa pa nato ka maalamon, bisag unsa pa nato ka bright, bisag unsa pa nato ka excelente, bisag unsa pa nato ka experience o kagamhanan diha sa atong mga posisyon, makatagamtam gayud kita og kapakyasan sa hustong panahon. I'm sure most of us makarelate niini and experience failure in our lives. Ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum kanato nga sa pagkahingpit sa panahon, anihon ra gyud nato ang atong gitanom. Ikaduha, ang kalampusan. Adunay sinultihon nga nag-ingon, human sa hilak katawa, human sa kasakit kalipay. Behind the clouds the sun is still shining, ug uban pa. Kini nga mga panultihon sa makausap pa, gipamatud-an kini ni Jesus. Ang atong may gugmaong Ginoo dili makatugot nga kita magapabilin diha sa kinabuhing naulipon sa kapakyasan. Mubati og maluoy siya kanato kay labis siyang nasayod sa atong pagkinahanglan ug kini iyang gipadayag sa dihang miingon siya. Mga anak, naa ba mo'y nakuha? Human niya nabati ang minghoy nga tubag sa mga disipulo, mimando siya kanila uban sa iyang gahom. Itaktak ang inyong pukot sa tuong bahin sa sakayan, diin makakuha kamo. Dinhi atong makita mga igsuon ko, nga diha ni Kristo nga dili lamang kini usa ka mando sa pagpanagat. Usa-usab kini kapag padayag sa kasiguruhan sa pagkuha og isda. Og tuod man, tungod sa ilang pagtuman sa maong mando, may resulta kini sa daghang duot sa isda nga ilang nakuha. Ang kahibulungang pagkakuha sa daghang mga isda nakapabuhi sa pagbati og tinguha sa mga apostoles, nga gikan sa kapakyasan ngadto sa kalampusan, gikan sa kabalaka ug kaguol ngadto sa kalipay ug paglaom. Mga igsuon,
ang atong mahigugmaong Ginoo dili makatugot, nga manguli kita nga dili makadawat sa iyang grasya. Nasayod siya sa tanan natong gikinahanglan, bisan dili pa nato siya sultihan niini. Sa atong pag-anhi dinhi sa simbahan o sa pagpaminaw diha sa atong mga Facebook broadcast, dala nato ang nagkadaiyang pagkinahanglan. Kahangawa ilabi niya na ining atong presenting kahimtang karon taliwala sa pandemic. Ug karon ang hot na pod nga isyu kining bakuna. So kadtong nabakunahan matud pa, duna na lang daw 2 ka tuig mamatay na. So ubay-ubay ra ba may mga seniors ang nagpabakuna? But kitang mga anak sa Diyos, ang atong tuuhan, and we do believe that we are safe in the Lord's hand. Matud pa, simpleng solusyon sa komplikadong sitwasyon. Alang sa matinud-anong Kristohanon, unsa man kining simpleng solusyon, ug asa man kini nato makaplagan, aron makatagamtam or matagamtaman nato o makatagamtam kita og kalampusan, ug aron magmalampuson kita sa atong pagkinabuhi diha sa upat nato ka mga kahimtang in 4 aspects of our lives: intellectually, physically, socially, and spiritually. Ini na solusyon makita nato diha sa Matthew 6:33. Matthew 6:33 says it all. Apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios. Ug unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Unsa daw? Unsay una natong pangitaon? Kini mao ang gingharian ug pagkamatarong nga gikan sa Dios. Take note. Gingharian ug ang pagkamatarong nga gikan sa Dios. Dili gikan sa atong kaugalingon, dili gikan sa atong mga pangulo sa simbahan. Dinhi atong makita nga ang kalampusan gisukod dili sa unsa kadaghan ang atong nahimo, unsa kadaghang bulahaton nga atong namugna, o unsa kadako sa salapi o mga kabtangan nga atong gidonate. Apan wala pud ko mag-ingon nga kining mga butanga dili pud ni siya importante. Kundili ang kalampusan masinati o masukod diha sa atong pagka matinud-anon o kamasulundon sa atong Ginoo. Obedient to our God brings success. Sama sa nasinati sa mga apostoles sa dihang gituman nila ang mando ni Jesus nga itaktak sa tungbahin ang ilang pukot, nagmalampuson silang nakakuha og daghang mga isda. Pangutana, unsa kita kamasinugtanon sa mga sugo sa atong Ginoo? Ikatulo, ang kasaulugan. Gihimo ni Jesus ang iyang pakigtagbo sa iyang mga disipulo didto sa baybayon sa Tiberias nga labing halandomon. Pinaagi sa iyang pagpakigsalo kang Pedro ug mga kauban sa pagpangaon sa pamahaw. Giandaman sila ni Jesus og pagkaon tungod kay nasayod siya nga gutom sila kaayo gikan sa tibok gabii nga panagat ug wala gayud sila'y nakuha. Sa makausap pa, dinhi atong makita nga ang naghulat nga Ginoo dito sa baybayon sa Tiberias, nagpahinumdom kanato nga sa matag higayon nga kita makigtagbo sa Ginoo, usa gayud kini ka selebrasyon o kasaulugan. Ug ang labing konkreto ehemplo niini mao kining atong pagsimba karon. Tungod kay ania kitang tanan dinhi sulod sa atong simbahan o diha sulod sa atong mga panimalay, nakigtagbo sa atong Ginoo, pinaagi sa pagsimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran. Subusa usa kini kakasaulugan. Sapat sa tanang panahon sa atong pagpakigtagbo sa Ginoo ning maong simbahan, usa kakasaulugan. Nganuman,
Tungod kay dinhi atong gitugyan kaniyang atong mga pakyas nga mga plano sa kinabuhi. Dinhi atong gihalad kaniyang atong mga pagkamatinumanon. Dinhi atong gihalad kaniyang atong kalipay ug kalampusan sa kinabuhi. Dinhi mamati kita sa may gugmaong pulong sa Ginoo nga nagdasig kanato sa pagpabilin kaniya kanunay sa tanang panahon, in good times and bad times. Ang pangutana mao, makaingon ka kita nga sa matag-anhi nato sa simbahan o sa matag pamalandong nato sa mga pulong sa Ginoo, bisan diha sulod sa atong mga panimalay, mahimo ka kining usa ka kasaulugan. Hinaot nga dili kini mahimong compliance o parte na lang sa atong responsibilidad ingon nga mga UCCP members. Sama kang Pedro og sa iyang mga kauban nga nakasinati og milagro, nanguli sila nga busog og malipayon. Tungod kay tinuray nilang nahinagbo si Jesus didto sa maong baybayon nga nagsangkap kanila sa ilang buluhaton nga mao ang pagpanagat og pagluwas og katawhan. Kita karong ni adinhi o kamong naa sa inyong mga panimalay nga nagtan-aw nining atong FB Live. Kumusta ang atong kahimtang? Hinaot nga nakakaplag kita katagbawan sa atong mga pagkinahanglan. Tungod kay gikan dinhi, atong maangkon ang gahom sa atong Ginoo nga maoy mo putos kanato sa pagpadayon sa iyang ministeryo alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Sa padayon natong pagselebrar sa Pentecostes, hinaot nga sama nila Pedro, manguli usab kitang busog ug mulipayon, tungod kay tinuray natong nahinagbo ang presensya sa atong Dios dinhi sa atong pagsimba karon. Kung mao kini ang atong kahimtang, truly we can say that my worship with God today is a celebration of failure, success and victory, ubos sa hagit sa pagdala og kalag diha sa tiilan sa atong Dios. I would like to end my message with this story. A group of young people from many nations were discussing how the Christian gospel might be spread. They talk about propaganda, they talk about literature, of all the ways of disseminating the gospel in their present situation. Then, the girl from Africa spoke. When we want to take Christianity to one of our villages, she said, we don't send them books. We don't send them gospel tracts. We take a Christian family and send them to live in the village, and they make village Christian by living there. Mga igsuon, ang tinuod nga sumbanan o sukuranan o ilhanan nga ang presensya sa Ginoo tinuod natong nahinagbo mao ang pagpuyo sa kinabuhing nagasulob sa pagkamatarong ni Hesukristo nga mo resulta kini sa kinabuhing nagahulagway og kapakyasan, kalampusan ug kasaulugan. Usa ka kinabuhing mahimong panalangin ngadto sa uban. A life that is become a blessing to someone down the road. Hinaot pa, to God be the glory. Magiusa kita sa atong mga pag-ampo. Dalaygon nga Dios, ringidnon nga Amahan, salamat Ginoo sa gahom sa balaang espiritu ang iyang presensya nga imong gihatag, gibubo sa imong katawhan sa adlaw sa Pentecostes aron kami maggamhan alang sa imong buhat ug magkahiusa diha sa katuyuan, sa pag-ampo, sa gahom ug sa mga ministeryo. Labi na Ginoo sa mapadayonong buhat niining bag-ong ecclesiastical year 2021-2022. Sa mga bubuhat nga naa sa tagsatag sa kasimbahan,
sa nagalain-lain kasimbahanan sa tibuok Pilipinas, bisan pa diha sa konferensya, jurisdiksyon ug nasyonal. Ginoo, salamat nga ikaw nagaamping magalig-on gayod kanamo aron malayo kami sa katalagman ug disgrasya, samtang padayon kami sa pagalagad kanimo. Salamat amahan nga ikaw nagaduaw sa matag usa kanamo, labi na ngadto sa mga ginsakupan sa United Church of Christ in the Philippines nga nagasubay niining iniusap pagsimba. Asa man sila nga dapit sa Davao City, sa Mindanao, sa Pilipinas, o kaha sa gawas sa nasod. Salamat Ginoo nga maabot ang imong gahom sa balaang espiritu nga magahikap, magaligon, magadihog, magapanalangin kanila o magaprotektar aron diha sa ilang mabuhat ug ministeryo o sa mga baluhaton diha sa tag-tag sa kapanimalay. Malampuson sila o malayo sa katalagman o sakit o Ginoo bisan sa kalisdanan o kapait nga among gibati karon ug nasinati, ikaw Ginoo magalig-on gayod. Kami nagaampo Ginoo alang niya itong mga nagmaluyahon o nagasakit nga ikaw Ginoo magaduaw kanila, labi na sa mga kaigsuonan nga mga kaubanang pastor, sama ni Pastor Jackie Dizon o Pastor Vincent Ortiz, isa pa ka Pastor Michelle o uban pa Ginoo nga mga mabubuhat kinahanglan gayod sa imong paghikap. O karon Ginoo bisan pa sa tagsa-tagsa ka mga sakop, labi na ang mga tigulang na kayo nga nabilin sa balay. Salamat Ginoo nga imo silang duawon ug lig-onon ug kadtong naghigda, ikaw Ginoo mag-aayo kanila in the name of Jesus. Lord, bisan pa kadtong mga seniors nga nahumana sa vaccination, dosage Ginoo, injection naging simana. Salamat Lord nga niining mga panahuna samtang naghulat sa second dose. Lord, lig-una sila o hatagi sa protection gikan kanimo. Aron Ginoo nga maabtan ng second dose o maligon bagayot sila kanunay. Bisan pa Lord ang nagapadayon nga vaccination program sa nagalain-laing distrito, barangay. Panalangin Ginoo kini nga programa aron o Lord makatabang gini sumala Ginoo sa katuyuan niini ug sa kaepektibo sa mga injection Ginoo nga mga vaccine. Lord, salamat ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa tanan o Dios nga mga programa sa nasod, panguluhan ni Presidente Duterte o sa local government units, labi na din sa Davao City under kang Mayor Inday Sara. Nalangini sila o sa tanan nilang mga kaubanan sa IETF officials, national cabinets o ang mga LGU officials nga magadumala Ginoo sa buluhaton sa pag-address niining nagkasaka nga mga kaso sa COVID, labi na dire sa Davao City, bisan pa sa ubang region, ang mga doctors o mga nurses nga atiman karon Ginoo sa hospitals o sa mga centers panalangin lig-una Ginoo. Lord, we pray sa paspas nga kayuhan niadto Ginoo mga mild cases aron Lord makauli na sila og kadtong grabe gayod. Thank you Father nga dali silang matagad karon Ginoo sa hospitals. Panalangin ang mga tambal, panalangin ang mga pagkaon, panalangin Ginoo ang mga procedures nga agian nila aron dali Ginoo makabalik sila in the name of Jesus. Lord, salamat sa imong kaayo gayod. Lord, bisan pa nga magapaingon kami sa modified enhanced community quarantine diri sa Davao City. Kami nag-aampo, Lord, nga ikaw magapanalangin aron magapadayon ang ministeryo sa simbahan. Ikaw magapanalangin sa mga magbuhat ug magatrabaho, magabiyahe, bisan pa nga mo decrease Ginoo ang mga paglihok ug panagtapok nga magapadayon ang activities sa ekonomiya aron Ginoo ang mga way trabaho ug ang mga naglisod kat-on gyapon ug makakabot sa mga gikinahanglan nila Ginoo sa ekonomikanhong suporta. Ginoo, salamat gayod sa tanan nga paghimuon nimo sa among mga kinabuhi ug labi na Ginoo niining bag-ong ecclesiastical year
magpadayon ng ministeryo sa Tibok Tuig, sama sa imong pag-uban last year, Ginoo. Among giampo ug gilawman ang imong pag-uban hangtod niining mga panahon sa tanang panahon nga ikaw magalig-on. Kami usab nagaampo, Ginoo, sa pamilya ni Pastor Ramon Kumilang nga bipanaw na balik diha kanimo, paya ang tibuok pamilya niining panahon na. Aron no Dios sila makasabot sa imong kabubuton ug padawat nila, Ginoo, ang paghubay ug kalig-on ikan kanimo. Salamat sa iyang kinabuhi nga ang iyang kinabuhi gihalad labi na diha sa ministeryo sa mga lumad o sa mga tawhan sa Bawa, Bagubo diha sa Lidukon area, Mililia, ug uban pa sa Tuban. Salamat Lord, ikaw magapanalangin gayud. Tanan among gihalad tugyan kanimo Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, luwas among Dios. Amen. Tungkol sa Diyos pag-amputan. Tungkol sa Diyos, tungkol sa Diyos, tungkol sa Diyos pag-amputan. Sa Hebrehanon 13:15 hangtod 16 nagaingon, busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdayi gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Nagampo kami alang sa imong pagpanalangin karon samtang kami nagahatag sa among ikapulo ug paghalad among gihangyo ang imong pagpapanalangin o God. Ablihan nimo Lord ang mga bintana sa langit ug ibubo ang mga panalangin nga imong gisaan. Panalangini ang among mga trabaho ug negosyo nga adunay kauswagan aron makapadayon kami sa pagkitag sa lapi aron masuportahan dili ra sa among mga pamilya apan ang buluhaton sa imong gingharian. Tanang pagdaig kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Dalago ng Dios sa atong mga buhat sa pag-alagad kaniya sa mapadayonon nga pagsimba dinhi sa Metro Davao inyo usang pagsimba. Itong pasalamat sa atong maguli Pastor Fe Silva sa iyang pagpaambit sa Madasigon o mabulokon nga mensahe padasig alang sa katawhan sa pag-alagad sa Ginoo. Atong Pangulo, ikaw usab sa Turil, Miguel Dumadag, ug ang padayon nga atong mga buhat dinhi labi na sa atong duduyog Miss Erica Panotes, ang atong worship director
Pastor Milvin Ramoso o ang atong direktor sa multimedia, Pastor Vincent. Padayon kita nga dasig o kaimbita kaninyo sa katong pipila ka mga kaigsunan nga buot mo padayag sa inyong suporta while naghihimo kita niini nga recording. O salamat nga padayon ang paglikon o pag-iya sa Ginoo sa katanang mga katawhan. Atong pasalamatan usab nga karong adlaw dunay nagpaambit sa ilang mga suporta sa paniudto kay birthday gayod ni Ate Banji Herolia. So, naaman siya kauban gayod diya sa panagiusa dinhi og salamat kayo sa lamian nga pagkaon nga giandam nga nakita na ako ganina dalay ko ng Dios nga mag-usa kita sa atong pag-awit sa birthday song ug sa tanan nga nag-birthday karong simana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday Ate Banji o sa uban pa nga mga nagsaulog karong simana. Padayon natong balita usab ang mga pag-ampo alang sa mga kaubang pastor nga nagkinahanglan gyud sa pag-ampo o kamong buot nga mahatag usab sa suporta. Labi na ka Pastor Jackie Dizon nga naa karon sa ospital, naa pa sa ospital o si Pastor Vincent Ortiz nga miagi og operasyon. O sa pamilya ni Pastor Ramon Kumilang nga nipanaw ni adtong naging adlaw og ang haya na sa Tuban o sa Didukon o ang lubong karong sunod Miyerkules. O katong buot nga mapaambit, padala lang ninyo sa pisina sa konferensya o duol nga mga kasimbahanan aron maabot ngadto kanila ang mga gikinahanglang tabang. Lago ng Dios sa tugyan kita sa atong kinabuhi, kahalad sa atong kinabuhi, bisan diha sa atong mga kapait karon o kalisdanan o mga hagit nga giatubang. Samtang magawit kita sa himno sa pagmantala. Oh
Ikaw gayud o Dios ang bahandi sa imong katawhan, naagi sa presensya o paglihok sa balaang Espiritu, pati namo ang kaabundansya sa imong presensya o pagkahom. Aron Ginoo, kami makapadayon sa among mga buhat o ministeryo o pag-alaga. Salamat ikaw nagadawat sa among mga pagsimba o pagpamalandong karon. Salamat Ginoo, ikaw nahimuot sa among mga pagday. Bisan pa sa tagsa-tagsa kapanimalay na nagsubay, salamat Ginoo sa iyong kabuntagon, ikaw nagaduaw, nagalig-on o nagapanalangin. Salamat Ginoo sa tanan nga imong gihimo sa among kinabuhi. Labi na sa kinabuhi ni Ate Banji Perolia, sa iyang birthday, ikaw Lord magapanalangin kaniya o sa iyang panimalay o banay. O sa mga buluhaton, uban diya sa ilang pastor sa Katalunan Grande, sila mapadayunon, Ginoo magmalampuson sa ilang mga buhat. Ginoo gihalad namo ang tanan kanimo. Salamat Ginoo sa kabuhong, proteksyon o ang imong pag-uban. Igo na alang Ginoo sa among kinabuhi bisan pa ni ining panahon nga malisod. Ug karon ang Dios ka magbubuhat, manluluwas ug magsasangkap, ya kaniya ban kaniya ug alang kaniya matagabtaman sa katawhan, kahulugan, katuyuan, katagbawan sa kinabuhi karon hangtod sa walay katapusan. Ngalan sa Bahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.